Kung magpaulipon kita sa salapi ug bahandi, mahimo kitang dalo ug laog, kay dili man ta gusto nga kini makuhaan. Mayong adlaw mga higala, kini usab si Father Jeff nga nagdapit kaninyo nining pagpamalandong sa pulong sa Dios. Mga igsoon, kinsa man ang inyong tinud-anay nga agalon? Ang Dios ba o ang salapi? Matud pa sa atong Ginoo dinhi sa atong ebanghelyo karon nga dili kita makapaulipon sa Dios ug sa salapi. Kinahanglan nga mopili kita kay walay tawo nga mahimong ulipon sa duha ka agalon. Atong hinumduman nga gipayalan kita sa Ginoo sa mga bahandi nining kalibutana aron ato kining magamit pagtukod sa iyang gingharian dinhi sa yuta. Apan kung gihimo nato nga sama Ginoo kining atong mga bahandi, mga kabtangan ug ang salapi mismo, mamahimong walay bili ang tinud-anay nga rason nganong gipiyal kini sa Ginoo sa tagsa-tagsa kanato. Ma-defeat ang purpose sa atong magbubuhat ug tag-iya nining tanan. Sayod ta nga atong kasing-kasing wala gayoy katagbawan sa mga material nga butang. Ug kung magpaulipon kita sa salapi ug bahandi, mahimo kitang dalo ug laog, kay dili man ta gusto nga kini makuhaan. Dili na kita mantigo paglingi sa mga nagkinahanglan. Ganahan ta nga ang atong bahandi, sige lang kinig kapun-an. Mao na nga buhaton usab nato ang tanan aron kini mudaghan. Mangawat, mangilad, manikas, ug mangawkaw. Ang Ginoo lamang ang makahatag sa katagbawan sa atong kasing-kasing, busa ato siyang alagaran, pinaagi sa atong kusog, oras ug salapi. Kaniya kita magpaulipon, inay nining mga butang nga lumaylabay lamang ug dili langitnon.